ulang saging dre. Puro maning hodo. Patay lang jam yon. Banyak sa kamar. Tay, manigo. Nagkalo man to kayo unta nang araw. Subay gyud ako riyo. Matay na di prinsan ko sila pa. Tumoy bro. Mag-igo ni ko. Bahag kumita saging ni no. Siswa na ba ko'y load na ba? Di ko kadulat imilan eh. Di ko tawag po sa kong uyap. Ani pre dong imilan eh no. Ako be. Kaong ko naman no. Nanti sundang ako res babaw. Ito ako putlong ba para di membalan. Masing eta kiyara na minaw ra. Pari na puto. Aku kan nang usang pula. Puna si Ranggam. Tuy. Mura makan ng iwas. Teku kayo oy. Tadi kau kayo karan ni ba? Ngobrol pre. Mana aku kita iwas kan sip dan dahon. Habat saja aku nih. Hap. Kau was karon up. Patay gini. Tay tahu man gini. Patis mangkim gini ni oh. Mantok kita wag mangke kay buruk unggoy oh. Mapaw gi. Kuha. Hoy mangke. Ikaw di si pengamat ng kaging buang ako wakan gi. Hoy. Dakan.